Fault line sa Barangay Haklupan ug Tapul sa Talisay City ipasubay pag-usab sa kagamhanan. Samtang pipila ka mga building sa upat ka mga pampublikong eskwelahan sa Talisay ang dili una ipagamit. Ano ang report ni Femery Dumabo? Nabalik man ng face-to-face classes sa tanang pampublikong eskwelahan sa Talisay City, human masusi sa City Engineering Office ang structural stability sa mga school building. Apan gitataw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga dunay upat ka mga pampublikong eskwelahan diin ang mga building niini dili pa una ipagamit. Kini human masusi ang mga school building o government offices human sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog nga nabatyagan usab sa Metro Cebu ug pipila ka bahin sa Southern Cebu. Natuyok na ang tanang public schools, naatoy mga upat ka schools na medyo na concern. Magpadayon ng klase na schools pero na concern ng mga buildings lang. So mo na gibutang og na ay restricted na ay off limits. So, Mato di Talisay City Engineer Arnel Bacalso nga restricted sa mga tao ang usa ka building sa Lagtang Elementary School. Usa-usab sa Puok National High School, Tabunok Central School ug Talisay City Central School. Kaning sa Lagtang Elementary School, na sila yung ground nga ni Kuan, ni Saka ba? Ang ceiling ni siya. Naguba ang kuan. Oh, nya kinanglan siya kanang repairon siya sa. Samtang padayon pa ang ilang pagsusi sa uban pang government offices. Kuan karon mga barangay hall pa among gikuan, gipang inspection pa dato barangay hall. Barangay hall o mga multi-purpose building, kana mga gym ba. May ongoing. Ongoing ron among tao karon nagkuan. Samtang gimanduan ni Mayor Gulyas ang Talisay City RRMO nga mabisita og masusi pagbalik ang mga lugar nga dunay fault line sa Barangay Tapul ug Haklupan. Una na kining napabutangan og pahibalo niadtong 2022. Pahinumduman ang mga mulupyo duol sa dapit sa angayan nilang himuon panahon nga masinati ang pagtayog. Samtang niadtong weekend, nituyo ang mga opisyalis sa Talisay City Government sa Northern Cebu aron paghatod sa tabang sa mga sinakong bugas ug mga tubig. Lakip na ang pagtunol sa ilang cash o financial assistance. Usa ka milyon ka pesos alang sa Bugo City ug tag 500,000 pesos alang usab sa mga lungsod sa Tabuelan, Tabugon, San Remigio, Daan Bantayan ug lungsod sa Midilien. sa panahon sa Odette ng tabang masana sila nato. So it's our turn to go there. As a matter of fact, natay mga nightly activities na giundang sa Talisay Fiesta, magbili na natagtulo ka buok para makaduyog ta sa ilang gibati dito. Maybe this week mag-special session ng council para sa tabang sa Bourbon ug sa Sugod. Oba ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.